Hello guys, maayong buntag. Wala na dyan ulan diri pero lapok pagyapon ang dalan. Init na. O padulong na pud ta sa tung balikon tong gipanday sa akong bana nga payag sa piso kung unsa nay sitwasyon, kung nahuman na ba kay namiso na ra ba to ang naa sa brother ay naa sa incubator. Taod-taod maabot ta didto atong tan-awon. Guys, naabot na ko diri sa among payag nga hideout. Og na akong bana naabtan ako. Nagkanduling pa sa sunod nga batch. Taod-taod maato ta sa payag ay atong tan-awon tong mga piso nga naa na daw didto sa brother iyang gibutang tong nasundan ani nga batch. Mao ning kanduling mi karon. Daghan maayo sin. Uy, unsa man ni? Naali mga pangalan ang mga kuan, mga itlog, gilain-lain dai nimo kin amay mga ilahanan. Simple, separate, marking, paglisod ta. Pila ka days na nirong imong gikuan, gikanduling? 18 days na ni last kanduling. Okay nya. Maghulat na lang pila ka adlaw usa mo piso, mga pila ka adlaw pod usa mo piso. Mga 3 days piso na ni. 18, 19, 20, 21 days piso na. Mao ni ron ang gikanduling sunod ni atong batch nga gihimuan bitaw og payag didto. Tuwa na day ang piso didto. Atong tan-awon rong taod-taod nigmahuman ni diri. Human na gyud mi og kanduling. Amo na ning isod sa amo ang incubator para magpaabot na lang og 3 days mapiso na. Mao ni among incubator. Nindot kaayo ang sitwasyon sa among gi-incubate karon kay sa 18 days man ni puros gyud good, walay dili good. Okay. Okay, managyod. Nanagyod ta sa payag nga gihimo para sa piso. Naapta na di ay. Pero wala pay bongbong ang ubos. Dinalian man gud kaayo kay naman gud ang mga piso. Nanagani diri ang kadtong brother kay ang ubang piso gisulod na. Mao ni ang among brother diri. Nara among mga piso. Karong hapon napamiidugang ani kadtong naulahi atong tan-awon. Nara ang among mga piso. Madugangan pa ni sila karong hapon. Kaya napa may markingan dito among iapas ani kay wa mo gud nadungan og incubate good. Mao na siya. Ang akong bana nagsubay sa kuryente paingon diri sa payag sa piso para niyang gabi ihayag na ni ang palibot diri. Perte man kung dinaliana nya siya ra isa naglihok mao ni nga na dili ang uban nga trabaho. All around man gud ni siya. Ba. Ay may mukuan. Abi na ko kung saan mahayong mukuan.
Pakatawa lang po tao sa hay kay tungod sa sani kadaghan sa trabaho ba basin ma-stress ta. Mao ni ron iyang gibuhat. Bagnot pa kay dire sa una limpyo ni kay napuno gini sa manok sa kadtong daghan pa kaayo among hiniktan ri nga gitipi tung wala pa ang kuan COVID. Pero karon ha, Pay pandemic wa pa'y pandemic. Ay, minus na. Pero balik naman ang kuan. Okay. Guys, wala tingog-tingog ning nag-installer sa among kuryente kay gikapoy nagmay. Gadaghan sa trabaho. Kapit na dili maka pang-snack. Pero sigdira basin karong sunod adlaw. Amo bali ra pod na mahuman-human na ang trabaho, puhay-puhay na pod og gamay. Guys, naami diri karon sa punuan sa kawayan kay nagputol akong bana og kawayan para temporary nga iposte atong among kuryente nga gi-instalar ganiha para sa among piso. Guys, natumba na gyud ang kawayan. Lisod jud kaayo siya kuhaon kay nasangit manggod sa lansunis. Pero salig man ko ani akong mamutulay. Okay, natumba na gyud. Oh, iyan ang gihinluan. Taod-taod. Igong mahuman ni iyan na ning dalahon dito sa instalaran namo sa kuryente. Oh, nahuman na gyud. Itaod na ginamo ang bombilya. Gidali-dalian gini namo og kuan installer kay ngano. Murag kapainito na. O nara. Karong taod dito ni sa payag, yan ni itaod. Kaman niya snack. Okay. Guys, ug niara ang trabaho sa akong bana. Katong kawayan nga gitemporary og postis sa amo ang kuryente. Nahuman na gyud. Nakasuga na gyud among piso ng gabi. Ani. Init tak ay diri karon walay ulan. Okay. Hapit na gyud nahuman. Hapit na gyud. Gamay na lag ko lang. Last na gyud na dira. Paningot na taon siya maayo.